supply sa tubig ug kuryente sa Albay putlon karong Domingo aron mapugos og bakwit ang mga residenteng duol sa Mayon Volcano Danger Zone. Si Edwin Castaneda sa detalye. Supply sa tubig o kuryente sa Albay temporaryong putlon sulod sa 6 kilometros nga permanent danger zone sa Mayon Volcano aron mapugos ang mga residente sa lugar nga mobakwit. Si Rafi Alejandro, Director sa Office of the Civil Defense sa Albay, nibutyag nga wala pa hinoy klarong adlaw apan posibleng putlon ang supply sa kuryente ug tubig karong Domingo aron maobliga ang mga residente nga mohawa sa ilang pulianan ug dili na mobalik sa ilang lugar nga nahimutang sa danger zone. Sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, niabot na sa 12,857 kapiktadong pamilya ang anaa sa 6 kilometers permanent danger zone ug sa 6 to 8 kilometer extended danger zone. Ipambalhin na ang mga pamilya sa mga evacuation centers. Ang NDRRMC niingon nga nagpabilin sa Alert Level 3 ang estado sa Mayon Volcano, buot pasabot nga ang magma anaa na sa crater sa bulkan ug posible kining mobuto sa mga umaabot nga semana. Kini si Edwin Joseph Castaneda alang sa Sunstar, Pilipinas.